Hi, bye, og sa tanang mga naminaw karon. I never been a fan of saying "sana all" in other relationship, 'cause I have my own version nga ang tanan makaingon og "sana all." Sana all walay gitaguan. Sana all di masakpan. By the way, bye, tawaga lang ko sa pangalan nga Thea. Simple ra ko na pagkababae. Di ko suko sa Watson. Di ko kabalo mangarte. Di ko ga makeup, di ko gasuot og mga branded na gamit. Wala ko skincare routine, wala ko ga pa-reband, wala ko ga pa nail care. And I am happy and contented with what I look and have. I know from my heart nga my husband accepted me for what beauty God gives me. Exotic beauty, walang katulad. I was living my life to the fullest. Happy ko permi in our entire relationship. Mag-away mi pero dili maabtan og buntag, maayos ra sad. And I cannot ask for more. Only to live long and healthy life with my parents, hubby, and baby. I met my husband way back 2015. Siya si Ali. He is from Middle East and he have a business. And I am his second wife. They are allowed na daghan og asawa kay Muslim man siya, and I know in his situation ngano nangita siya og lain, which is ako iyahang nakitaan. His first wife have a serious illness nga wala na'y kaayuhan and she cannot give the happiness that her man needed. His wife accepted me and his son also. Sa among paguyab-uyab pa lang namo, we are fighting all odds. Nag-cheat ko that time nga wala pa kayo ko ka-sure sa iyaha kay once naa siya diri sa Pinas, every Saturday lang mi gakita, sa mao to nga nakaingon ko nga basin dili siya seryoso. But as year goes on, na-in love ko niya and siya pud diay. And until nakalimot ko nga naa diay pud ko'y isa ka uyab, so nasakpan ko niya. From that moment, I promised to him nga dili na nako otruhon. Ug tuod wa na jud pud ko nangita og lain. When naa siya diri sa Pinas, mahati iyang oras kay he need to spend time man sad sa iyang first family. Okay ra kay nako ang among setup. In the end of the day, he will come home to sleep with me o pagka 10 o'clock, he will go. Then year 2017, I get pregnant, gauli siya every 6 months abroad and stay siya diri og mga 2 months. Nakapalit na sad mi og balay. We have all everything which we needed. I am the luckiest jud kay gwapo na siya, responsable pa. He provide all that I need and wants. He always give me flowers. Basta naa ko'y magustuhan, iyaha dayong ihatag sa akoa. Pag mulakaw siya, mananghid jud og tarong. Walay bisyo. Dili mo sigarilyo, dili mo inom, super friendly pa. Pag naay ayuhonon sa house, siya permi ang moayo. Electricity or water connection. He is my everything. I am very sure nga siya na jud. Nagtuyok akong kalibutan sa iyaha. One call away ra siya. Maski na siya sa abroad, basta mo tawag ko na kailangan kinako siya, muuli dayon siya. Palangga sad kaayo niya among baby. Labaw pa sa akoa. Si Ali ang perminti masunod sa balay. Pag naa ko'y kailangan paliton, I need to ask his permission. Pag musugot, go on. Pero og dili, pagpuyo. Usahay sad masakal nako siya hasin. Kanang mulakaw siya tapos pag-abot nga moana siya nga, "Where did you go?" Or, "How go here?" Like what? Perminti siya nga gaduda, but I already accept that nga ing-ana jud siya na pagkatao. Pila naman mi ka years, karon pa ba ko magbaguhan? So mao ako adyong gidawat bisan permi siya nga gaduda ug gaselos maskin walay angay kaselosan kay nakapalibot diri sa amoa is ig-agaw ra kasagaran. And I learned how to go with the flow every time nga magduda siya. Naanad na ko, so dili na kayo ko maglagot. And also si Ali sad, grabe kayo siya ka violente. Naikausa nga naay nagchat sa akoa nga dili na ako kaila. Dili sad niya kaila. One night na ni-chat sa akoa sa WhatsApp ug hi. Unknown number ang siya nakabasa. Perti na niya sukua. Ilabay akong cellphone og nabuak. Perti na mong away ato. Iya akong gisagpa og giparok akong ulo sa simento. Daghan kay siyang gipang istorya like nagtinarong kuno siya sa akoa. Tanan gihatag niya sa akoa bisan lisod iyang schedule, muuli siya diri sa Pinas. He don't care about money. Bisan mo gasto kuno siya og dako. He choose to spend time with me and my baby. Iyaha ko nga pakonsensyahon. Bisan wala ko'y gibuhat na dautan. Ako tawon parte na kong sorry maskin wala ako kaila atong nagchat. And also bisan friends na naka umachat, babae pa jud, magselos dayon siya kay basin daw nagplano na mi na maglaag without his knowledge. Kabasa man pud siya sa gipanchat. Kasabot man pud siya. Usahay nag-aaway sad mi kay dili siya molihok sa balay kay sa abroad siya man ang boss, tapos madala niya ang attitude nga naay pagka-bossy. Magsigir siya og cellphone while ako atiman pa ko sa baby, magluto pa og manghugas. Usahay mga laba pa jud. Pero never in my mind na magdoubt ko niya kinsa iyang kachat 'cause I never seen him chatting. Sana all di masakpan, no? Until year 2019. He never changed kung unsa man sa una. Ingana gihapon hangtod karon. Gwapo gihapon, sweet og caring. Iya akong tagaan og tubig once manglaba ko. Wala may helper kay di ko ganahan kay makaya pa man pud nako. Dili sa dako mong balay which really need nga naay tiglimpyo. And behave man sad always sa mong baby maong makalihok-lihok og taman. We invest too much in golds, like gipanlitan ko niya og mga jewelries pero di na ko ginasuot. He will always tell me nga he loves me so much. Like kada oras moingon jud siya og "I love you, Han." Anytime and anywhere, di jud na niya makalimtan. Even chat and text, he always remind me to eat and to drink water. Pag masamad ko, iya akong kasabaan kay wala daw ko naghinay. Usahay iyaha pa kong hungitan and he will kiss me always. And also pag moingon ko og pangit ko, he will slap me. Masuko guro siya kay tinuod man. He is my all. Problema nako sa pamilya, sa iyahan ako istorya. Sa kwarta, sa bata, sa friends, sa cravings, mga wants and needs, sa hugason, sa iyahan ako ipagawa sa akong mga gibate. And he now messed up. Asan ako ni ipagawas? Sa akong parent? No. I don't want them to judge Ali. Most of all, I will not let them to blame me for choosing Ali. Kay sa una, daghan ba kay na sila og istorya about siya. And I don't want them to conclude anything because he done some mistakes towards me. Friends? I don't have true friends and naasa ko mga judgmental friends maong di ko mopagawa sa ako ang mga gibati sa ilaha kay katawan ra ko pag magtalikod ko. And here I am sending my story here because I'm in the point na suicidal na kay ko gunahuna. Si baby na lang jud akong ikuptan og maayo nga di ko magpadala sa akong gibati. And please send me some inspirational advice. Kung mangutana mo og naunsa, ingani ang nahitabo. Miuli siya nga medyo late na. 8:30 na. Dapat ang sabot namo is 6:30. And when he come home, he hugged me tightly. And he said we will go somewhere. Giuban niya ako mama. Kilig kay ko kay abi na kog i-surprise ko like what he usually do. Sige og ask og asa and he said secret daw. So we go there. Sus kay pag-opening raman di ay sa Christmas tree sa city. Yet I enjoy too much, daghan na kayo og lights, daghan pod kayo og tao. We are so busy taking pictures. Pero natingala ko nga mulayo siya sa amoa. Wala na ko gi-mind kay basin naay family sa first wife niya na makakita. Though her first wife knows about us. He let me use his mobile kay iPhone 11 man iyang cellphone. Ang nakuha ato kay S10 man nya mas nice og kuha iyang cellphone. Hangtod sa nahuman mi. We go inside the car and here it goes na. Miingon akong mama nga, "Thea, pasahay ko sa mga pictures sa Messenger." Mitubag ko nga, "Oma, wait lang." So siya kay busy man sa pag-drive, akong gi-open iyang cellphone ug akong gi-open iyang Messenger ug sa dihang namugnaw ko kalit. Dili akong Facebook ang nakalagin. Wala man sa siya Facebook. So I read nga daghan kay siya og ka-chat na mga babae. So wala ko nag-react dayon. Ako ang gibasa. Gi-sure nako una og siya ba jud ang nagamit ato nga Messenger. Then I found out nga siya jud diay kay naa man iya mga picture nga gisend didto sa babae. Nag-send pa og iyaha. Pero dili iyaha, murag salain to tapos iyaha lang gi-copy. Naay mga "I can't wait to see you soon." Naay "I'm here in the Philippines. Do you want to meet me?" O uban pa. Pero I did not read any "I love you" or mga sweet-sweet. Tanan didto mga landi-landi lang. Naa pay Pinay nan-ingon og "I'm poor, send me money." And the worst is, naa siya'y mga naka-video call nga tag 30 minutes, 40 minutes nga lain-lain nga babae. Nitulo akong luha, nihila ko sa kasakit. Pero wala siya kabantay kay nagsabak man kong baby. And he was busy talking with my mother dear. Then mingon siya nga, "Han, you want to buy food or something?" Mingon ko nga, "No, we will go home na straight." Mitubag siya nga, "We will buy rice na lang 'cause we have food in the house pa naman." So nipalit mi og rice, so pag magpalit, drive na sad siya pauli. Di nakabantay siya kadugayan nga wala na ko katingog og sige ra kog cellphone. Mingon si Ali nga, "What makes you busy, Han?" Mitubag ko nga, "Wala oy, pinabundak." Og mingon ako mama nga, "Gisapot." Giilog niya ang cellphone, then he look and get shocked. Sana all hawod mo tago og sekreto. Then he hold my hand and said, "Uy." Then moment of silence na. Kusog kay siya nakapadagan while ako gatulo akong luha. Akong mama gihilom lang. Kabaw na to siya nga nagbikil mi. When we reach in the house, nibaba dayon ko sa sakyanan. Then akong mama ni uli na sila. Silingan ra mi sa akong mama. Nisulod ko sa room, then nihilak og taman. Tapos akong baby kay sige ako sa kuha kay nakasabot siguro siya. 2 years old na ako ang baby. Then abot siya, sige sorry. First time I heard him saying sorry. Then ana siya nga sumbagon daw nako siya or sagpaon. Pasakitan daw nako siya og taman kay mali daw niya. So I pushed him on the wall. Pero dili kusog ang impact kay pila ra gud akong strength compare siya, di ba? So nag-away mi og taman. Then ana ako nga, "Ngano? Why? Nganong imong gibuhat sa kuha? Asa ko nagkulang? Did I less care about you? Na halos gani unahon ako siya before imong baby. Ginalutuan ako siya og pagkaon before my food. Am I ugly?" Then ana siya nga, pero binisayon lang nako. Ana siya nga, "Sorry kaayo, Han. Pero wala pa mi nagkita ato nila. Walay nahitabo na mo. Friends lang mi ato for past time lang kay bored ko." Like, nasakitan ko kay walay nahitabo ninyo. Mayog naa na lang unta para at least malamian kang uwagana ka. Pero bitaoy, nasakitan ko kay bisan gamay na pagduda wala jud na ako nabuhat siya. I never think the possibilities na one day he will make FB account just to have friends who can pass time with him. Wala ko ga-expect nga mangita siya ka-chat 'cause to think we are chatting 24/7 once na siya abroad. Ug diri na nako na-connect ng kabaguhan na iyahang ginalihok. Pero wala lang nako gi-mind kay abi ko lang na inana lang siya. Before that happened, God give me a sign that he cheat on my dream. Kadamgo ko nagdala siya og girl sa balay ug nasakpan nako. And I tell him about that. Ana siya na it will never happen 'cause he love me too much. And I feel that really. Pero mao na didto na sign ni Lord para ma-prepare ko sa mahitabo. And it happens 2 days after that dream. Grabe kamayo ang Ginoo nga bisan ako ga-pray siya ha perminte, still He prepare me on those possibilities. He changed a lot. Pero wala na ako napansin. Before, he will hug me tight while sleeping maskin electric fan lang amo ang gamit. Pero karon nag-aircon mi pero magtalikod siya sa kuha matulog. Wala na ako gipansin kay basin initan lang siya o dili siya ganahan. And I did not remember nga mihilak siya before nga na siya sa abroad kay dili siya katulog kay wala ko sa iyahang kagakos matulog. Before, kung naa ko'y mga buhaton sa balay, iya akong ginatabangan. Karon iyahan na lang kong pasagdan. Magsige siya tanaw YouTube. Ambot ga YouTube ba siya atong panahon na. Before, he will never let our baby cry in front of him. Karon iyahan na lang pasagdan. Busy siya pirmi sa phone, wala siya time makiglangga-langga sa mga baby. Before, he will teach me kung saon pagbuhat og sakto, pero karon iyahan akong singkahan kay wala daw ko nagtimaan. Before, he will go out and he will always call me, pero karon dili na. And I never question him about that kay abi ra nako og galikay siya nga makita siyahang first wife. Before, when he will go out, he will make sure nga molig pinakalit to check on me kung nagunsa ko or base na inibisita sa kuan na lalaki, pero karon wala na. Abi ra nakong nagbag-o siya og wala na nagduda. Before, he will always appreciate little things I did, like manghinlo ko maskin sa sala lang, pero karon giapil na nako among gawas og limpyo, he never appreciates. Before, every morning when I wake up, he used to talk to me sweet words na maka-inspire jud. Pero karon, diretso ra siya bangon. Moadto sa gawas, tanaw daw og YouTube. Before ko magluto ko, dili na siya moingon na unsa man ni. Wala man ni lasa, pero now, bisan paglami imong pagluto, magsige og reklamo. And worst is before dili siya matulog didto siyang first wife, pero karon murag perminti na siya didto day and night. I never ask him why. Kay abi nako nga he want to spend time with his son. Pero what if wala siya natulog didto? Unsaon ako pagkabalo? Wala ko'y kalibutan sa panghitabo. I never imagine my life without him. But I never imagine also that he will cheat on me. Abi nako nga he is very faithful to me, pero diay loyal lang siya. Motulo ra akong luha every time I ask myself kung asa ko nagkulang or asa ko napasobra. And every time I ask him about that, siya pang masuko. Dapat ako man, di ba? He cheated and he did not give me explanation. Iyaha rang gi-delete tong FB account in front of me. Wala ko'y kalibutan kung unsa pa ilahang mga gipang-istoryahan kay wala man ako nabasa tanan. And I tell him also nga what if wala na ako nabasahan? Padayon gihapon ka sa imong gipangbuhat until mag-meet na mo? And then mihilak siya. And now he complains a lot kay nagbag-o daw ko. He have to deal the changes I make towards him. Dili ko katutok siya og taman 'cause I always notice his eyes telling lies. And he become more sweeter these days after siyang nasakpan, kina-update ko niya pirme. Pero ako, perme ra gaduda. Di siya ka-blame sa kuha kay I give my all to him except siyahang wants kay di ko ka-afford man. Then nakalimot ay ko na his biggest dream is to taste a virgin girl nga dako og hinaharap og dakog lobot daw. 'Cause he is not my first. I remembered nga I compiled the pictures of Ivana and sent to him. Ingon siya nga lami kayo. Pag makakita sa og chicks, I always tell him han nga, "Oh, nay chicks ba?" Dili ko magselos. Mutanaw pod siya sa chicks 'cause ana ko ka-sure nga dili siya mag-cheat. And now I'm blaming myself kay grabe kadako akong pagsalig nga akong gihatag sa iyaha. But the most important for me is he is willing to change unta. I am happy despite sa mga nahitabo kay og magpadayon jud siya, it is his loss. Siya ang nawad-an. I know daghan pa siyang makitaan kay daghan man siya og kwarta, pero bahala siya. Bitaw, diri na lang kutob, daghang salamat. Og i-check ninyo iyong uyab ha, basin faithful ra kaayo kay wala pa man nasakpan. Naghulat ra na nga makasakop mo. It hurts a lot, but I love him too much. It's just a single mistake, so I will not let that mistake to ruin our relationship. I can forgive him, but if he will do that again, I know nga it's not a mistake anymore. It's his choice. Ladies and boys, mao kana ang confession ni Thea. Sa tanang mga nauyab dira, ayaw jud mo pasakop.